Usa ka balay na ugdaw sa Cagayan de Oro City gitudlong hinungdan ang mga batang nagdaob og karton sulod sa ilang balay. Ani ang detalye. Kining pader og mga yero na lamang ang nabilin sa balay ni Winnie Mantilla human kini masunog kaganinang udto lamang. Paspas mikaylap ang kalayo sanglit gama sa light materials ang ikaduhang andana nga gituwa ang didto nagsugod ang kalayo. Gani, emosyonal ang anak ni ini nga si Patricia Mantilla tungod sa kakalit sa sunog nga wala gayud sila nasalba nga gamit. Di bali sa kusina ko ni Agi, pagtanaw makita man nimo pan sa pikas kwarto ang bintana. Pagtanaw na ako kay nagsiga ko gakalayo man nga na so ginatry na ko bugat be kay nang isa ka balde ginatry na ko kuan bubuan na ako dili na man gid makaya. Sigun pa sa Bureau of Fire Protection, miabot sa ikaduhang alarma ang sunog. Naglisod kuno sila pagsulod sa lugar, sanglit piot ang dalan pasulod sa mong balay. Sa inisyal nga investigasyon, miabot sa 70,000 pesos ang structural damage ni ini. Usa ang totally damaged ug usa ang partially damaged. Gidudahang tinubdan sa kalayo ang duha ka bata nga nagdaob og karton sa ikaduhang andana. Apan gawas ni ini, ilasab ginatanaw ang posibilidad nga electrical short circuit ang hinungdan sa sunog. Nakagawas ni sila tanan. Oh, may galing daw kay sa base sa mga kuan, ingon tong kuan kanisi ko nanay daw kuno tigulang na daw ni. Nakuha daw kuno na nadala na kuan ko nila na nasabak kuno nila. Napagawas nila diretso. Hangyo sa otoridad ngadto sa mga ginikanan o guardians nga bantayan ang ilang mga anak nga dili magdula og kalayo aron malikayan ang susamang insidente. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.